ana sa ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. And now you've gone. Niya si Robin. Hello, Sarah. Robin, Hey, cheer up. Laban lang. Of course, enjoy. salamat, Robin. Magmarasigon ka. And I pray for your early recovery, my beauty queen. Salamat, Robin. Sooner or later, your beauty queen will vanish. Sarah, Kamusta na ang love life ni mo, Robin? niya, loveless. Swerte ka. Ha? Unsa swerte? Swerte ka. Ngawa kita magkarelasyon. Ha? Nganong swerte man? Swerte ka. Ngawa ta magkarelasyon. Kay ko nagkarelasyon pag yun ta. Makaton ka sa pagmahal na ako. Dili ba? Of course. Og sakitan ka lang. Ngano man? Tungod kay mahanaw man ko nimo. Come on, Sarah. Don't say that. Sarah, anak. Yes, me. Dili ka mahanaw, Sarah. Mahanaw ko nimo. Tungod kay mularga man uni ako. Oh. Asa man ka malarga? Masuroy ko sa ubang nasod. Muadto ko Korea, Japan, Hong Kong, Singapore, sa Vietnam. Oh, kung mauna, mukuyog ko. Mukuyog ka? O lagi, mukuyog ko. Karos aman. Wanya na. Kun, mamaayon ako. Sarah, pa-admit lang yun. Aron matimang ka sa doktor. Ayaw lang. Diri lang ko. Bitaw, anak. Pa-admit lang. Para maatiman ka dayon sa mga doktor. Sakto ka ng sugat ni Robin. Mi, musamot tingali akong sakit kun magpa-admit ko sa ospital. Anak. Diri lang ko, Mi. Sarah. Robin, sorry kayo. Katugon ko. Oh, okay. No problem, Sarah. Pahuay, aron mo lag si kadayon. Salamat, Robin. Akong sugyot, tita. I-admit yun ninyo siya sa ospital. Kasi akong tanaw ni Sarah, tita. Weak kay siya. Yes, Robin. Luoy kayo siya, tita. Natandog kong nagtanaw niya. Oh, salamat. Nagpa-check up na ba siya? Nagpa-laboratory? Unsay findings? Unsa man, tita? Okay ra, Robin. Okay ra. Tita, ang tanaw na ko, murag dili siya okay. Dili okay si Sarah. Weak kay siya sa akong tanaw. Tita, naghilak mo ka. Oh, sorry.
Maulang kapungan ng akong kaugalingon. Inahan ko, Ruben. Tita, sorry. Okay ra. Okay ra. By the way, tita, kumusta naman si Piolo? Wa na magpakita. Maayo ra gyud tita. Ngawa na siyang magpakita. Ruben, Tingaling may virus tong tawhanan nga naghatag og sakit ni Sarah. unsa? Okay, niya na ta. Si Lucy, oh, naa siya. Lucy! Hello! Lucy! Ah, naas Ruben? Uy! Niduaw ni Sarah! Oh, mau ba? Makasuot mi, Lucy? Ay, oo! Nga nagutawang dili! Makasulod ka, adyo! Pero ansa? Hala! Wa ninyo gikuyog si Piolo? Ha? Bulay! Wa ni mo sultihi si Piolo nga nangita si Zara niya! Ako ang kining, wa may magkita. Ay, mauba! Mau lagi, wa may magkita. Hala, uy, si Piolo ra bagid ang gipangita ni Day Sara! Ay, tinuod ka, Lucy? Oo, lagi! Si Piolo ang gipangita! In love kay na siyang Piolo! Oh, Ay, di ay ba? Pero, ay iya raman sang sala! Tungod kay iya magibuwagan si Piolo! Kapila buwag kapila hingin le! Unja karon! Na, nagpangita na siyang Piolo! Sagdi lang, Lucy. Kung pananglit, ikita na mo si Piolo, saltihan na mo siya nga gipangita gid siya ni Sarah. Ay, palihog lamang gitaong ko dahil sa nga. Kay nagpangita gid si Sarah ni Ja. Ay, ug nasapot na ako nga in love kaayo sa ni Piolo. oh, bebe, pero iya mo lagi hingin lang taon. Maulag ke! Dili mo siya makabasol kang Piolo. Ay, labing siguro si Piolo karon. Ay, way siguro og nagminyo na. Ha? Oy, siguro, oy, ng minya. Kung wa pa sa daminya, ay labing siguro. Doon na nagito'y gipuli ni Sarah, oy. Tanaw pa na ako, no? Pagkaswerte sa babaje nga ikugmao ni Piolo. Mau ba, Lucy? Oo, oy. Swerte ang babaje nga mahigugma. Ay, nahit ka ng mainlaban ni Piolo ba? Kay buutan ng tundawana, oy. Gwapo pod. Pero, kinahanglan nga ang babae nga iyang ipuli kang Day Sara. Kana pong babae nga mas gwawa pa po ni Day Sara, oy! Lucy, oo bitaw! Beauty queen ko si Miss Sara. Busa ang iyang pilion, ang iyang pilion. Kanang beauty queen po, ay! Adjor, naghang sulti diha. Sige na, husto na, pantuan mo Sara. Wala tabian kay ko, no? Saba kay kayo mo kagang sa. Dali, sanuan mo na ako! Dali! Yes, saban. Buloy, Sabot ko. Tukan kasi panulting Lucy. nakasabot ko, Buloy. Okay ra. Hala, dali, Isang kita ta. Dali na. Dali res. Oy, Risa. Niade mo? Oo, Robin. Do amin ni Sarah? Di pa huway pa. Mo ba? Arisa! Iha! Tita, Good to see you. hello tita. Do amin ni Sarah, Ay, salamat nga ni amo. Miduaw mo niya, iha. pero nipahuway pa man ka, tita. Oo, may pahuway pa. Paabuton ta lang sa makadiyot, ha ba? Paandaman ta mo og snacks ni Lucy. Ayaw na lang, tita, oy. Oh no. Lucy? Yes, madam! Magandam ka og snacks nila. Sure, madam! Yes! Itong munto na ako sa mga buloy. Nga manawag siya na ako kung ila nakikita si Sarah. Pero hangtod karon, wala pa siya manawag. Mga balibak eh. Sabay puloy. Hello, bye. Yo, bye. Piol, Oh, ang siya resulta. katuong pa. Si Mamilda rin yung katubang karon. Iyam na rin subit. Oo ba? Palihog, picture yun niya si Sarah.
send sa messenger pali. I believe ba, bay? Ako rin bahala, anak. Video ko niya. Ako lang yung sekreto lang sa diyang mag-istorya mi. Palihog ko. Thank you. Nalipay ko nga ni Amarisa. Buloy. Nihugo ka. Nidaot ka, Sarah. O bitaw. Dili na akong beauty queen. Ikaw na, Risa. Ikaw gihapon, uy. Mag-picture ako. Buloy. Nagpakahilom raman lagi ka. Ano kayo na, sabi taon ka eh. Padaugan ng bati mo, pilbi ba itong beauty contest na? Beauty contest ba? Arita sa Miss Cebu City, nung saan ka? Asa si Piolo? Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!